Karong adlawa atong gisaulog ang kapistahan ni San Bernabe Apostol. Nahimo siyang kauban ni San Pablo ngadto sa paghatag og maayong balita ngadto sa Antioquia. Ang pagbuhat og promise o panumpa mao'y usa ka batasan nga gidawat sa mga Hudeyo as long as kini maayo. Apan giperpekto ni Jesus kini nga batasan pinagi sa pagtanyag og bag-ong butang. Siya mingon di asa tong ebanghelyo. Sultihan ko kamu ayaw gayud kamu panumpa. Himua ang imong oo, mahimong oo, ug ang imong dili, dili. Atong ibutang sa atong una-una, kining mga pulong ni Kristo isip sugo nga matinud-anon kaayo. Matinud-anon ug sinsero, ilabi na sa atong mga pulong. Maayo kaayo nga mahibal-an nga ang usa ka tawo sinsero sa laing bahin lisod kaayo ang pagpakiglabot sa usa ka tawo kansang mga pulong dili kasaligan, dili sinsero ug dili matinud-anon. Sa laing pagkasulti gitubag ni Jesus ang isyu sa pagkamatinud-anon ug kamatuoran labi na sa atong mga pulong. Ug busa nagtinguha kita nga ang matag usa ka nato mahimong matinud-anon, transparent ug uban pa. Now what does it mean to be true and sincere to our words? Una, it means integrity. Gisultihan ni Moises ang katawhan sa Israel. Nagsugo si Yahweh kun unsa kataw manaad sa Dios o muhimog formal nga saad ilalom sa pagpanumpa. Dili siya maglapas sa iyang pulong. Bisan unsa nga iyang gisaad, pinaagi sa baba, kinahanglan niyang buhaton. Si Jesus nagtudlo kanato nga kun kita musaad sa usa ka butang, dili kini garantiya sa atong gipanumpaan, kun dili pinaagi sa kinsa kita nga nagpasabot sa atong integridad, sa atong pagpakiglabot sa uban ug sa Dios. Ug dili gayud mutugot sa bisan unsang pagkadili sinsero. Ikaduha, it demands commitment. Lisod kaayo ang pagkamatinud-anon sa atong mga pulong tungod kay nanginahanglan kini og pagsali. Kini nagpasabot nga kita nagpuyo sa atong mga kinabuhi, sumala sa kamatuoran ug mahimong matinud-anon nga mga saksi niini. Isip iyang mga tinun-an, kita kinahanglan nga mahimong kasaligan. Dili lamang kung sa pulong, kundili apil usab sa buhat. Ug si Jesus usab nagsulti batok sa pagsaksi ug bakaak ug sa tanang matang sa pagkadili matinud-anon ug sa pagpanumpa nga wala kinahanglan ngadto sa Dios. Ikatulo, it means making conscience as our guide to the truth. Ang katesismo nag-ingon nga ang atong konsensya mao ang sanctuary diin ang usa ka tawo nag-inusara uban sa iyang kaugalingon ug sa Dios. Dinhi walay matago gikan sa makamatuoran. Ang atong konsensya nagsulti kanato kanus-a mo ingon og oo og kanus-a mo ingon dili. Ingon si Trumbull,
miingon nga ang konsensya nagsulti kanato nga kita kinahanglan nga mubuhat sa matarong. Apan wala kini magsulti kanato unsa ang maayo nga kita gitudluan sa pulong sa Dios. Apan ang pangutana, nakita ba nato nga ang Dios nakigsulti kanato pinaagi sa atong mga konsensya ug nga aron magkinabuhi nga may integridad? Kinahanglan natong sundon kini matag minuto sa matag adlaw. Kining tulo ka mga butang, integrity, commitment ug conscience. Dili ni sayon kung wala tay relasyon ngadto sa Ginoo. Kung ang atong kaugalingon gahom lamang ang atong saligan, dili nato ni mahimo, dili nato ni mabuhat. Mao nang sa atong pagpadayon ining santos nga misa, atong pangayoon kini sa Dios nga mga kamatuoran. Ato kining ihatag sa tanan, atong ihatag kaniya kining tulo ka mga butang labi na sa pagsunod nato kaniya. Sama ni San Bernabe nga apostol nga nakiguban sa Ginoo hangtod sa iyang kamatayon. Amen.